Sir! Diba? Happy birthday to you! Alam ka! Malibuki! Happy ka? Sir! Diba? Happy birthday to you! Wow! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wish! Yay! Birha ni birha, birha. Usa ka ni? Kala, basta birha. Usa kayo na no? Basta birha lagi. Sige, danawa. Uy! Tanggal man! Birha na, sige. Wow! Sana all malibuki! Alam ka! Birha. Ala! Birha na. Ala ka! Ala! Uy, sana all. Grabe! Napaka-surprise ha! Thank you, be! Happy ka? Grabe, ako na-expect ba? Surprise ko yung nanay. Gusto ko na simple. Alam mo kayo ang birthday good. Thank you kayo. Birthday, sir! Ito na! Kiss, daddy, kiss. Kiss daddy. Yay! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25! Sana all! 25,000. Grabe, na-surprise ko sa pamanik cake ni Bibi Hana. Huwag ko na-expect ano ba? Ibig sabihin, napalit na ako mga gusto. Be? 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 Sama? Happy ka? Hindi pangutana pa ni mo. Grabe, walay kabutangan ng kalipay sa kong dugan, Be. Thank you kay Be, ha? Be, problema, Be. Basta ikaw lang, Be. Kaya Wala yun ako i-expect. Ang tagaan na po ko ni mo utrog ba ni cake. Bihira ba kayo ni maabot sa akong kinabuhi yung nanay, no? Bihira lang ang surprise. Pero i-surprise yung ko ni mo. Be, Oh. kwarta. O gani, mo ni mong gihatag sa kwa sa mani cake. Taghan kayo eh. 25,000 man di ay. Pero, naman kay kwarta, asan na ni may remit? Kasi remit. Diba? Sabot na to sa una. Itong sa una-una pa, Jud. Nakatunang uyab pa lang ka sa kuha. Nga? Ang kwarta ni mo, asan mo i-remit? Sa imo ha? O sa ako agani. Nga lang kay kwarta. Ay, pero gihatag man ni mo ni sa kwa sa mani cake. Di ba yung nagmotro na putong sa una? Suko ka? Wala. Kwarta. Ay, sana eh. Ihatag ni mo, dili. Manday no? Wala mo ibanin eh? Klaro eh. Suko ka? Wala gani no. Wala manday na. Nabundang hang katag bayro no na. Pati mga bayro 20. Useless man yung manikik gihatag. Unsay mong ingon? Bayari ta ng bayro nun para mahuman. Mahara manday na.